Atong tan-awon ang pulong sa Dios sa 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, bisan ko nagkananlain ang mga bahin ini, usa ra gihapon kini kalawas. Ang uban kanato ang mga Hudyo, ang uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa maong gihapong espiritu ug kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin kun dili daghan. Mahimong moingon ang tiil tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug mahimong moingon ang dalunggan kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibok lawas pulos mata, unsaon man pagkadungog niini, o kung pulos dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Dili nila mabuhatanan ang parehas na trabaho. Kadtong nagboluntaryo kinahanglang buhaton kini sa tibok nilang kasing-kasing. Ang Biblia nagpasabot nga kun ang tawo ginabuhat niya ang iyang trabaho na naay gugma, siya makadawat og daghang maayong mga resulta. Ipadayon nato ang verse 18. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kung usa lamang kini ka bahin. Apan sumala sa atong nasayran may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Dili usa makaingon ang ulo ngadto sa tiil, wala ako magkinahanglan kanimo. Gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Kadtong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angay makita sa uban, gihatagan nato sa talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog niadtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon niini aron dili magkabahin-bahin ang lawas. Mao kini ang kabubuton sa Dios. Kitang tanan mga bahin sa lawas. Dili gusto sa Dios ang bisan unsang pagkabahin-bahin sa lawas. Kinahanglan walay pagkabahin-bahin sa lawas. Apan ang mga bahin niini kinahanglan adunay unsa man ang ilang nabatunan ug managsama nga pagtagad sa usag-usa. Kun ang usa ka bahin mag-antos, ang tagsa-tagsa ka bahin mag-antos uban niini. Tinuod kini dili ba? Sa sitwasyon nga magsakit ang atong kamot, magkadungan pud og sakit ang matag parte sa atong lawas. Ang matag bahin mag-antos uban ini. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanan bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha mga propeta, ikatulo mga magtutudlo ug kadtong naghimog mga milagro. Kadtong gihatag gahom sa pag-ayo, kadtong gihatag hiya sa pagtabang sa uban, kadtong gihatag hiya sa pagdumala ug kadtong may katako sa pagsultig lahi nga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o sa pag-ayo sa mga balatian o sa pagsulti mga lahi nga pinulungan o sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Busa tinunghaan ninyong mga hiyas nga labi pang importante, apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Unya unsa iyang gipakita kanato sa chapter 13. Gipakita niya kanato ang gugma. Atong tan-awon pag-usab ang verse 24. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog niadtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon niini aron dili magkabahin-bahin ang lawas, kundi ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanan bahin makaambit sa kalipay. Ini nga prinsipyo gisulat kung unsaon nato pagpuyo sa atong kinabuhi sa pagtuo karon. Adunay pipila ka mga tawo nga mobuhat sa ilang trabaho aron lang makita sa uban. Ubuhaton ang ilang trabaho ingon lamang na ritual na dili kinasing-kasing. Bisan pa, kinahanglan nga adunay gugma nga mogawas sa atong mga kasing-kasing nga nagunahuna ang Dios nag-ula sa iyang dugo ug namatay alang niining usa ka kalag. Busa ako usab kinahanglang magpasidungog kaniya. Mao kini ang labing importante nga kinaiya sa pagtuo nga kinahanglan ipatuman sa mga balaan sa simbahan. Dili ka kamot, busa wala ko magkinahanglan nimo. Dili ka tiil, busa wala ko magkinahanglan nimo. Dili kita dapat musulti ni ining paagiha. Gitawag kita sa Dios tungod kay kinahanglan niya ang matag usa kanato. Gihatagan usab kita ni Jesus niini nga pulong taliwala sa upat ka mga libro sa ebanghelyo. Walay makaaril kanako gawas kun ang akong amahan maoy mo padaol kaniya ngari kanako. Sa diha nga ang usa ka tawo mosulod sa kamatuoran, kini nagpasabot nga ang Dios nagdani kaniya tungod kay siya nagkinahanglan kaniya. Busa dili gayud kita maglalis, mag-away o magsakit sa usag-usa o hinungdan sa uban nga mag-antos. Isalikway nato kining tanang butang ug ampingan nato ang usag-usa na naay gugma.
Kung ang usa ka igsuon magantos, kitang tanan magantos uban kaniya. O kung ang usa ka igsuon magmaya, kitang tanan maglipay uban kaniya. Kung kitang tanan mag-uban sa pagmaya o pag-ambit sa mga pag-antos, diha pa lamang, kita matawag ng mga bahin sa usa ka lawas. Dili ba kita mga igsuon nga nahimong usa ka lawas pinaagi sa pagdawat sa usa ka dugo? Unsang matanga sa espirituhanong dugo ang naa kanato. Kang kinsang unod ang pan sa kinabuhi nga nagdala sa atong kalag ngadto sa kinabuhing dayon. Kita mga igsuon nga nakapanunod sa unod ug dugo sa Dios. Mao nga walay mas maayo o mas dili kahibalo kanato, kitang tanan gikinahanglan. Ako nagahangyo kaninyo sa pagbaton ug gugma alang sa usag-usa sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Gusto na akong tapusan ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.